matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Pizza 20 ni buwan sa Nobyembre ng tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar, Kabisaya Nunibi, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Iligan City Digital Transformation Department, himuon. Mga idaran nga masakiton sa Barangay Bunbunon gibisitahan sa Opland Bisita. DepEd giawhag sa paggamit og climate change sa education materials. Sa kauluhan, Bersamin gipaniguro nga andam atubangon ang bisan unsang kasong ipasaka batok ngadto kaniya. Arroyo gisupak ang balaodong death penalty alang sa mga banyagang drug trafficker. Armadong kusog sa nasod gipaklaro nga wala sila nang gilabot sa mga bangi sa politika, luyo sa drug accusation ni Senadora Aimee batok kang Presidente Bongbong Marcos. Sa gawa sa nasod, Australia ug Indonesia nagpinirmahay og bagong security deal. Balita sa kinabuhing Kristohanon, African Union gitubag ang gianunsyo ni Trump kabahin sa pagpanglutos mga Kristohanon sa Nigeria. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giaprobahan sa ikatulo og katapusang pagbasa ang sugyot nga ordinansa ni Konsehal Providencio Abragan Jr., Committee Chairperson sa Laws and Good Governance o pagmugna sa Iligan City Digital Transformation Department. Ang ordinansa nga nagbugna sa ICDTD naglatid sa iya ang mandato sa functional statement, importanteng responsibilidad, organizational structure, staffing pattern, competencies o gigahin nga pundo alang sa operasyon ini. Gilauman nga pinagi sa ICDTD mas mapadali ang digitalization sa mga serbisyo sa syudad. Dako ang pasalamat ni sumiringan na pauto sa programa ni Iligan na Mayor Frederick Siao nga Opland bisita tungod kay gibisitahan siya sa team sa iya ang balay sa Purok 3 Barangay Bunbunon kagahapon adlaw. Si Pauto, 72 anyos nga adunay balatian sa baga, hypertensive o maglisod sa paglihok tungod sa pangidaron. Nahatagan usab sa iya ang kinahanglan nga tambal sa vitamins ni Pauto. Human siya nga na-check up sa doktor sa City Health Office, ingon man yatagan usab siya og resita upat ka mga benepisaryo nga adunay sakit sa baga, bedridden o na-stroke ang nabisitahan sa Opland Bisita team o natagaan og serbisyo medikal. Midawat usab ang mga benepisaryo og gamit sa panimalay o bugas. Ang programang Opland Bisita padayon nga galibot sa mga barangay sa Iligan aron paghatag og serbisyo medikal, financial, assistive device ngadto sa mga pinaka nagkinahanglan og walay kapasidad nga makaadto sa doktor. Giaprobahan sa konseho ang propose sa resolusyon ni Councilor Vincentro King Belmonte, Committee Chairperson on Education, nga nag-awhag sa Department of Education sa Iligan City sa paggamit sa climate change education microsite
Earth Education Library o WWF Philippine Archives aron nga itudlo sa mga estudyante ang importansya sa atong natural resources o pagpanalipod sa biodiversity. Pinagi sa paggamit ini mga materyales ang mga magtutudlo makahatag og mas lawom og komprehensibong edukasyon sa mga estudyante mahitungod sa mga isyu sa climate change og ang mga lakang nga mamahimo aron mapanalipdan ang kinaiyahan. O karon sa balita sa kaulahan, hugot nga gipanghimakak ni kanhi Executive Secretary Lucas Bersamin ang unsa mang kasayuran o partisipasyon sa kontrobersyang adunay kalabutan sa sumalapay 52 bilyones pesos nga budget insertions. Gipamugos nini nga wala siya kalabutan tungod kay ang Office of the Executive Secretary ang wala mag-apil-apil sa insertions o budget sa ubang ahensya gumikan kay dili kini ang ilahang trabaho. Nagdumili usab nga tubagon ni Bersamin ang pangutana kung gigamit lang siya isip scapegoat. Hugot kon gihagit usab niini ang mga naglambigit sa iyang pangalan sa isyu sa pagpasaka og kaso kung adunay gihuptan nga lig-on nga ebidensya. Batok ngadto kaniya pagsiguro ni Bersamin nga andam siyang matubang og tubagon ang akusasyon og limpyuhan ang iyang pangalan kung adunay magdemanda. Batok kaniya walay plano usab si Bersamin nga moatubang sa investigasyon og dili gusto nga aduna pay madaot nga kinabuhi sa tao. Sumala pa ni Bersamin, wala siya kontrol sa mga batikos ngadto kaniya sa social media busa mas maayong iatubang og pamatunan sa korte ang mga akusasyon kung adunay ipresentang lig-on nga ebidensya. Gisupak ni Pampanga kong representative o kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang balaod ng death penalty alang sa mga banyagang drug trafficker sa gipahigayong pagdungog sa House Committee on Dangerous Drugs. Sumala pa sa kanhi Presidente, supak kini sa Second Optional Protocol sa Convention on Human Rights nga gipirmahan sa Pilipinas. Busa gisugyot niya nga himuong tibuok kinabuhi ang pagkabilanggo og walay parol ang pinakataas nga silot. Sumala pa usab sa Department of Justice ang bugat nga silot ang dili makapugong sa krimen kundili ang kasiguruha nga mahukman ang mga malapason sa balaod. Gibulgar ni DOJ Undersecretary JC Andres nga niadtong nakalabang administrasyon kapin sa 75,000 ka mga drug cases ang napasaka apan kadaghanan ang gibasura tungod sa kakulangon sa ebidensya. Sa bagong case build-up system, bisan mas gamay lang ang kasong napasaka, mas taas ang success rate sa halos 94%. May tungod sa random drug testing, gisulti sa DOJ nga mamahimo kining pagatun-an apan pagpahinumdom nini nga gideklara na sa Korte Suprema nga unconstitutional ang mandatory drug testing sa mga nag-apply sa elective o appointive post. Pasidaan usab sa DOJ nga mamahimo kini magdala og diskriminasyon o stigma. Gipaklaro sa armadong kusog sa Pilipinas nga wala sila nang gilabot sa mga bangi sa politika luyo sa aligasyon ni Senadora Amy Marcos nga migamit og illegal nga droga ang iyang igsuon nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sumala pa kang acting Armed Forces of the Philippines spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad ang pahayag sa Senadora ang usa sa iya ang politikal nga angayang resolbahon sa insaktong institusyon og dili sa publiko. May naman nga gihimo sa Senadora ang naasoyng akusasyon dungan sa iya ang pagpakigpulong sa anti-corruption protest sa Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand niadtong Lunes kung asa gisulte sa presidential sister nga adik sumala pa sa illegal nga droga ang presidente. Butang nga gitawag usab sa Malacañang isip usa ka desperadong lakang alang sa political ambisyon sa Senadora samtang dihang napangutana usab mahitungod sa aligasyon
og sa pinakabag-ong nga panawagan sa pipila ka mga grupo nga i-withdraw sa militar ang suporta sa presidente nga nagsilbing Commander-in-Chief, subling gipaniguro usab sa Armed Forces of the Philippines nga dili sila magpagamit ni bisan kinsa man. Gibarugan ni Rear Admiral Trinidad nga nagpabiling profesional, disiplinado og non-partisan ang armadong kusog og nakafokus sa konstitusyon ug sa seguridad sa nasod nga Pilipinon. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nagpinirmahay ang mga nasod nga Indonesia ug Australia aron nga pahugtan ang military cooperation sa duha ka nasod. Ang naasong bag-ong security deal adunay kalabutan sa pagpalig-on sa depensa batok sa hulga nga dala sa presensya sa Chinese military sa Asia Pacific region. Gipangandaman sa duha ka nasod ang posibleng pagpakusok sa puwersa sa China ilabi na sa South China Sea. Tungod dinhi nahimo aktibo ang Australia sa pag-apil sa mga military drills sa mga kaalyado niining mga nasod. Balita sa kinabuhing Kristohano, nitubag ang African Union mahitungod sa gianonsyo ni Trump nga adunay nahitabong pagpangluto sa mga Kristohanon sa Nigeria. Depensa sa African Union nga walay basihanan ang naasong mga pagpangatake ug wala kini kalabutan sa pagpangluto sa mga Kristohanon. Apan giila sa African Union nga dili sila mosuporta sa bisan unsang klase sa pagpatay bisan kinsang Kristohanon. Ang naasong organisasyon giila nga adunay kakulangan sa pagdumala sa Nigeria ug sa kapakyasan ngadto sa pagtubag sa pagdako sa terorismo. Kini mao ang ilaang depensa batok sa gibulgar ni Trump mahitungod sa pagpangluto sa mga Kristohanon sa naasong nasod sa Nigeria. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makapiktar sa Southern Mindanao. Shear line ang makapiktar sa Eastern Section sa Northern Luzon. Northeast Monsoon ang makapiktar sa ubang bahin sa Luzon. Ang Davao Region, Socsargen, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Palawan, Cordillera Administrative Region, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Quezon, Batanes, Ilocos Norte ug ubang bahin sa Mindanao, ubang bahin sa Ilocos Region, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon sa manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulam ilabi na sa panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa Intertropical Convergence Zone, shear line, sterlis ug hanging amihan. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pit Jan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.